Salamat yung kayo kaya. Yo, what's up mga guys? I'm Venz, Jethro Original. Welcome back to my YouTube channel. If kung wala pa ka nagka-subscribe sa akong YouTube channel, subscribe na Venz, Jethro Original. Huwag paki-click ang subscribe button para lagi kayong update sa mga bago kong video. Okay guys, na-declare ko karon, i-share karon na nakapalit na dyan kong tripod guys. Gamit dyan kayo kay nina kong tripod. Samot mag-vlog-vlog ni sa Team Bulingita Vines. O wa pa nakas-like sa Team Bulingita Vines, like na Team Bulingit Vines. O dili nita magdugay ato ng simbolon ang atong bagong pinalit na tripod in 5, 4, 3, 2, 1. Okay guys, ato nang sugdan atong pagsimbol sa tripod. Ang kaning tripod na to guys kay gi-order sa nigikan sa Shopee. Salamat Shopee. Tara day guys, kahapon pa ni naabot. Gipahatod siya sa unsa ni? GNT Express. Salamat yung kayo kaya sa paghatod. Okay guys, ato nang ablihon. Darada yung sold guys. Okay, darang karton guys. Alright. Nagguba ng karton. Basig na ani kining singana ni kana. Basig na guba ani guys okay. Ang karton kay guba. Daray. Di ato na ning ablihon guys, dili ta magdugay. Gisod sa kining bagbag guys no. Tara gisod sa bag. Para handle sa cellphone. Dara siya guys. Dugay kay maablis atong ni hold button. Okay guys, mauna na din siya guys. Hapit na natangtang oh. Natangtang na din siya guys. Oh. Okay guys, ato sa naging symbol no. Daray. Symbol sa tayo. Ana. So ana. Tara day guys. Okay. Ang sunod na to ani guys kay asim are day butang. Para adjustan sa kon. Ang kani guys kay mao ni adjust sa kon sa if kung kaya ato nang is aton sumipasok guys. Dara. Okay.
pabarogon tani guys. Pabarogon tani. Okay guys, nahuman na jud akong video karon guys sa pag symbol sa tripod na 3110 o sa naghatod ngari sa amo sa ang pangalan silang kuan kay GTT o GTN GNT Express. Salamat jud kayo kaya sa paghatod nimo ngari na naabot jud among gi-order nga tripod 3110 o ako balikon guys sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, subscribe na Venz Jethro Original o pakiclick ang subscribe button and notification bell para lagi kayong update sa mga bago kong video. Okay, salamat sa subscribe sa nag-subscribe na ako guys. Ni taas-taas na jud guys. Ato kay 20 pa to karon murag ni 18 na jud. Salamat kayo sa subscribe na ako guys. Oh, see you by next vlog guys. Bye bye.